Maadyong buntag di ay no. So anyway, mao ni ang mga behind the scene nako bago ko moadtog store. So mao ning akong sitwasyon permi. Char. Okay, so anyway, bago ko moadtog store kinahanglan ang mga coupon o ang akong listahan is naka-organize na siya aron pag adto na to sa store dili na ta magkapuang og naasa na mga coupon. So inaana ta ka ready. Og nagrangkag na jud ang buhok sa akong anak no. So pagpata pa lang niya sa buntag and then mama dayon ang pamingon. So na-stop jud ta di ani nga part. This is it, pansit na jud no. So pato na jud ta sa store. And anyway guys, magpa-COVID vaccine na sad ko kay wala na to sabti pa si next year is makauli na taan ug unta ma-okay na jud ang panahon oy kay agoy makamingaw na jud sa Pinas. So anyway, mao na nga store ang atong sudlon, char sudlon jud. So see ya there. Agoy pagkasakit na lang kaayo pero maka-smile gihapon ka bali piso. Okay. Bisan sakit pa ang akong braso gikan sa pagpavaksin. Ala gurabels kupon jud ta kay ang akong bana naghuwat na sa gawas so dili nato ni sayangon ang oras. Magdali jud ta so mao bitaw na ako'y gipang organize kay ganina kay tungod ani. So anyway, while ka kupon ko nakakita ko ato nga kupon sa lotion and nagkuha kog mga 5 man yata to kabuok ay kaswapang pod. Bitaw ay kay para wa na to sabti ba sinaay pag-good deal sa moabot na pod ng mga semana. So why not? So i-keep na to na kupon. And anyway, di ana ta sa mga wipes as you can see 34750 pagka mahal kaayo. So ayaw na i-convert kay mabuang ra mo sige convert into peso. So majud na. So magkuha ko ni 12 ka buo kay since na ako'y kupon na pa-expire. So gamito na lang na ko ani. Why not kay kinahanglan man po ni sa akong anak. So mao na siya. So 12 ka buo akong gipalitan na din. I-make sure jud nato na kumpleto 12 jud siya ka buo kay basi mamali na punta ni dili na to makuha ang mga reward. So alam niyo na, char lang. Hi sa patalastas asa ka. Dako naman ka Oli. Okay, sige back to normal na. Back to normal. Back to wipes na tayo. So di ana jud ko sa balay no and napalitan nato ang mga wipes na natay 12 ka buok and naatay duha ka Colgate ug duha pod na toothpaste for kids. So nakalipay ko kay nakakita ko toothpaste ani for my kids kay wala jud ni sa store ba and kana mga nakabutang diha na mga papel-papel na may mga sign na mga dollar, money dollar char. So mao na mga coupon and ipakita na ko ang resibo sa inyo kung pila na lang jud ang atong nabayaran after natong maggamit og coupon. So, kung nakita niyo ang atong resibo, no, may datay mga $5.98, $11.98, $20, and oh my God, pagkamahal na lang man. Oy. So, maayo na lang jud na ay coupon ta na nagigamit kay wala jud ta nagbayad og ginana kadako pa kay agoy makapustot po ning bursa ning kuan oy pag kuan dinhi pag shopping, my goodness. Mahal lang jud kay paliton ning taas na ang mga price sa mga items. So $13.96 lang ang akong na bayad jud sa store and aside from that naa na pud ko'y reward na nadawat from them. Diba? Ang saya-saya. So pag kupon na ta og syempre gi-pick up pod nako ang akong order online guys kay kini siya free na lang jud ni siya toothpaste na pod agoy damo na kay toothpaste magsawa sa toothpaste.
Na siya guys. So ang magamitan ra diri no, damo kog main ani coupon, mura siya coupon pero di ni siya coupon, pin siya coupon. Pero kining tulo is ads ra ni siya. Ads. So ilapay ra ni nato. So kini ra ang magamitan, kini nasad siya. Magamit to sa taani, okay? And tiara ang resibo by the way. So may kulang diri ang cookies gikauna sa akong anak. So, mo ni siya ang akong gibayran. Siya guys, mo na ni ang mga kuano. So, ipakita na ko ang resibo. So, mo ni siya ang resibo, no? So, makapansin mo, mahal siya, mga Colgate. So, ang ako lang nabayran is 75 cents ra. Diba? Then, may nakuha na sa ko nga reward. So, move on ta sa mga Tresemme. So, mauna ni tanan ng akong nakupon and gamay ra kayong akong nagastos and at the same time free na lang siya after sa mga reward na akong nadawat. And by the way, kining Tresemme is 80 cents lang ang akong nabayran kada duha ka bottle. And ang price ani murag tag $5 yata ni siya and 80 cents ra, diba? Bongga kayo ang savings. So mao na siya ang way nako para makapagpalikbayan box og bongga pud kayo kada mo. So mao na siya. So that's it. This is Filipina Couponer, and guys, please subscribe, like, and share my video, and see you sa akong next vlog. Char lang. Bye-bye!